Okay naman ka, manggunit ko. Ay, okay ra magulit. Para di ka matagak ba? Sige na. Lah. Sir, pagkuha sa yung tilbi. Mau na. Kay puno na gani kayo, muling yung pasahero. Tara, be! Asa man ninyo kasada diri? Ay, sabi kilapok kayo ba? Dati po ni Moy! Nawa ang til, nahugaw ni noon. Amit na mga ito di ay. Ipaila-ila tikang papa ba? Ay, dili pwede video call na lang namin Facebook. Pero kung si papa wala kayo na Facebook? Naroon tayo lang panahon ngayon, karo pa may ulan-ulan. Nawa na akong chinilas, oh, ikaw naglapok. Ay sus, lapok ra na. Lab man kako nimo. Lab? Lab, oy! Aw, lab man di ay. Di way lapok-lapok. Ay, sa may slide ko ba? Walay motor dire? Napasunahan ba? Asa ko di mo ko agad ikag yaw-yaw. Madali ba? Dita, uy. Katawat! Giingnan bitaw di na lang kamuda yun. Tingnan bitaw ko maghinay. Ma-expired na akong gugmani mo, di na ako bubaktas dire. Aw, ma-expired di ay. Antong sa lang makagigog man kako nimo. Ayos pasahero, no? Ay, ma'am, sakay mo? Oh, nay motor oh. Tram na kayo na taba, kay kapo na kay baktas ba? Tara. Sakya, bebe! Libos, pwede na na. Di na nakansi, lagay na. Huwag na, bro. Masaligan yung motor dire. Libos, boss. Masaligan niya, basta matumbataan eh. Ay, wala yung trader, gahi ka na dito sa kwan. Okay naman ka, manggunit ko. Ay, okay ra magulit. Para di ka matagak ba? Sige na. Boss, ay nagulit niya. Kaya di ko nahawak. Narang hawak ni boss. Oh, dili lang gulit oh. Ay, nasa na ako. Tanaw yung naong. Sorry ha. Ikaw ba isig pasagan og kuan ba? Gunit ba tanaw doon ang naong sa driver lapok na kayo? Timo na lang. Ay naunsa! Tanaw sa ako gawas akong paa! Sorry. Boss, ibutang yung sila sa tubangan, boss. Basig matagak. Tama ba? Dito sa'yo. Okay na. Pataga, ramang ka, boss. Ay, gitang kugo naman ko ni mo, ay. Ay, sa tubangan maka, gapin na ako sa likod para balance ba? Sige, pahit sa ni. Manglarang na ta. Hindi lang ha. Ay, gunit akong nang, sir. Sir, ay gunit akong nang, sir. Hinainin lang ako kay style kayo. Sir, ako mata, sir. Sorry. Kita. Panggunit di alam. Besh, asa ba mga to? Uy, Besh! Mga to may sa balay ba? Kuyogi, may be! Ay, sige, pwede kayo. Ay, naunsa, style lang eh. Ali, Besh! Ali, saan ko? Dari ko? Oh, dari ka, Besh! Sibog, be! Hulat ba? Si Bugi po. Matumbatan nila style lagot kayo. Sir, okay man mo dia, sir? Diba? Lugaya ba di mo larga? Sir, di na ko makayag kambya, sir. Kambya ay sagot, sir. Ay, nabuwang na nilo. Nasa na ni? Pinay. Okay, sir. Sige, sir. Kina. Pinay lang. Sir, sakto ba? Lah. Sir, pagkuha sa yung tilbi. Mau na. Kay puno na gani kayo. Muling yung pasahero. Hangul kay pasahero. Sige na, mamangon na ta kay Dolo lang amo ah. Dili ko. Bangon ka ba? Hawa. Asa man ka mo adto? May pa magbulag ta. Sir, imo plate, sir. Kalas na paningla. Iya pa na chinilas ako.